ang tinuod nga manluluwas sa kahimtang ron sa atong nasod, kontrahan gina sa mga leaders, sa mga leaders nga naglingkod sa atong nasod karon. Niya, kung gusto tag kaluwasan kitang mga ordinaryong tao, kinsa tong gikontrahan sa mga leaders nga naglingkod ron sa atong panggobyerno, mautoy atong ituboy aron maluwas ta. Kay kung anhita mo sunod aning nagkontra sa mga tao nga murag gidpadas Ginoo para maluwas ta, na masamot tag kaluwasonon, di ba? Muna si Jesus gituboy sa mga tao, gisunod sa mga tao, pero nalansang yun sa krus. Ikaduhang punto, ang tinuod nga manluluwas sa kahimtang nga bati sa katawhan, andam muantos ug magpakamatay. Dili siya muhunong pagsulti unsay maayo, unsay kabubuton sa Ginoo, bisan pag kontrahon siya. Di siya muhunong pagbuhat. Muna si Jeremias, niingon siya, mupadayon ko ang Ginoo maoy mudapig nako. Kamong tanan kontra mo nako, pero ang Ginoo mo'y mudapig nako. Si Jesus mao gihapon, ingon siya, tan-awa ninyo akong mga buhat. Kung di mo mutuon ako, tuuhi ang akong mga buhat. Ang tinuod nga manluluwas, dili mamugos nga ang iyang pagkatao daygon, pero ang iyang ipakita ang mga buhat nga maayo, mga buhat nga mapuslanon sa kaayuhan sa katilingban. Muna atong suwayag tan-aw sa mga nagpapili karon nga mga senador, congressman ug uban pang mga posisyon sa umaabot nga midterm election. Kinsa Manila ang andam magbuhat og maayo bisan pag kontrahon sa daghang mga leaders sa katilingban, bisan pagsawayon. Kinsa Manila ang nagbuhat o mga buhat nga mapuslanon sa katilingban, maunay atong butaran. Pero katong maayo las tabi niya, dili gustong magantos, maunang mo uban-uban rasa unsay sug sa katilingban, di na nato butaran kay di na makaluwas, maanod ra na sa mga tentasyon, maanod ra na sa bulog sa dautan ng mga tumong-tumong. Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta, sa akong kasakit misangpit ako sa Ginoo, ug iyang gipatalinghugan ang akong tingog. Mao ni siya ang baruganan sa tinuod nga muluwas o
katilingban. Di siya musangpit sa mga leaders, kay lagi ang mga leaders sa katilingban nga nahugno, mao man na sila'y mga buangon. Ayaw nang sangpit diha, adto ta mo sangpit sa Ginoo. Yang Ginoo maunay mo tudlo nato. Gilingay mong tupad ingna kunwa kay kwarta kinsay imong duolon. Nakuno. Kunwa kay kwarta kinsay imong duolon. Ana. O kita ra ba adto ra ba ta mo sangpit dayon sa nagdag 5-6 nagdaog ka ng pautang na matiwas ka nagani uban way kwarta adto mamasin sa sugal adto sa scatter adto sa swertres sa loto adto mamasin ayaw adto tas Ginoo. Ang atos ang mga politicians nga mga kamaong musangpit sa Ginoo mo na'y atong butaran. Pero kana mga politicians nga naa sila'y gitawag og pagka mura sila Ginoo magpaka-Ginoo murag sila nagir mo ituburan sa kunuhay grasya. Di lang na nato butaran kay nagpaka-Ginoo na kana yung musalig sa Ginoo nya makita man na silang buhat unang magkagubot yun ang atong nasod basta kining mga tao nga dili bitaw muantos kung dili magpahimo sinuon sa atong bahandi magubot yuta muna karon kubot itahon kaita siging hiring ambot asa ni padong ang mga hiring karon mupadong badyod kani sa kalambuan. Sige ra ba gasto ani sige gasto minilyon atong gasto aning ilang hiring hangtod musangko sa impeachment musangko sa mga papriso musangko sa mga contempt asa jud ka padong mo nang iampo na nato nasakitan na kayo ang atong katawhan karon ni-increase na sa atong piso ni decrease ang value sa atong piso ni saka na sa values dollar dako kay nag-impact sa atong ekonomiya o nang napaypalitonon saka na sa asa jud ka ni padong pero bisan pag musaka ang palitonon bisan mapagaw inyong pare ala padayon ang yapon mo